staying by my side. And the love you give to me makes my heart beat. When my fantasies fly away, but my feelings make me stay. I see the fire in your eyes, it makes my heart beat. Do we still do it night and day? You're my all-time love. Do we still do it in a way like there is no other? Touch by touch, you're my all-time love. Skin to skin, come under my cover. When my heart is full of love, it makes me a gentleman. Love's the game that we play, not play. When our love is clear and bright, it's our way to see the light. There's a fire in our hearts, night and day. Do we still do it night and day? You're my all-time love. Do we still do it in a way there is no other? Touch by touch, you're my all-time love. Skin to skin, come under my cover. Do you still do it night and day? You're my all-time love. Do you still do it in a way like there is no other? Touch by touch, you're my all-time love. Skin to Test 1 2 3 4. Testing 1 2 3 4. Mic test. Mic testing. touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my Okay, 1 2 3 4. Testing 1 2 3 4. And welcome sa ato mga suki, suko. Soko naman mo suki. Welcome. Okay. Diyan na punta, mag-uba na punta.
Okay, medyo karon kulba-kulbaan ko gamay kay nay advisory no. Ang PLDT na dunay problema sa ilahang signal. Not signal but internet connection. Yato pa tong niaging adlaw. So hopefully naayo na aron makauban taon niya mas klaro tinaw labi na sa makatinaw sa atong paghisgutan karong gabi una. So sa mga first timer, welcome. Mayong gabi. Live kabo. Ano nagatanaw karon? Best Home Radio. And the love you give to me. Sawa pa maka-like diha, please like. Sawa pa maka-follow, please follow. O niya, sawa pa maka-share, please i-share. Asa man ninyo i-share? I-share sa mga nagkanilaing mga FB groups. Labi na sa mga hingtungdan sa atong mga hisgutanan karong gabi una. So wa pa maka-subscribe, please subscribe. Best Home Radio. O simultaneous sa atong broadcast usab sa Best Home Radio sa YouTube. Okay, Best Home Radio sa YouTube, Best Home Radio sa Facebook. O dito na nakutaan nato, watay free radio, sir? Kadabang radio, traditional radio ba? Kung doon na iisog diha na mupagamit, mupadayon ka na to, mudayon ta. Mo lagi, doon na ba isog na tag-iya? O radio station, labi na diha sa 4th District sa Leyte, na mo padayon, nining inyong kabus na alagad. Wara ba tayo mo padayon na to? Katumuhog na og padayon, ipasira ra ba dayon? You're my all-time love. Do it, we still do it in a way. Like there is no other. Again, sa mga first timers, sa tuwag mga You're my all-time sa atong sa atong mga suki, welcome. Dayon kamo sa atong Pinobring Payag, dayon kamo sa Best Home Radio, dayon. Sikit-sikiti lang, larga tarong taon-taon. Osbon gyapon ako sa mga first timer, please like sa atong Best Home Radio. Please follow. Okay, please like, please follow and share. I-share sa mga nakalalay mga FB groups, sa inyong mga kaila, i-share ninyo. Aron daghan ta nabagis-gutisgot karong gabi una. O niya, awa pa ka-subscribe, please do subscribe. O katong medyo natandog yun. Pwede mo makapadala og GCash sa mga natandog. Ang atong GCash mo ra gyapon ang atong numero mga kaigsunan nasa inyong screen. Okay? Tanawa lang ninyo ang atong GCash number mga igsoon 0970-192-0650. Like there is no other. Touch by touch. You're my all-time. Unya sa makadayon karong gabi una hangyo sa nako ninyo ang pag-comment. Imo mo komento bisag usa why problema na andam kitag tagana. Okay? Komento why pugong-pugong. O niya pwede sa mo react. Binlig reaction kada bisita ninyo diri sa ato ang Panaguban, binlig reaction. Happy ba ka? Suko ba ka? Binli. Comment, react.
Kaya importante na ako mga igsoon, makapadangat mo sa inyong mga opinyon. Atong Philippine Standard Time, alas 8:26 sa kagabiyon. Okay, so ito pagkasugdan kini mga kaigsunan. Alas 8:27 sa kagabion. Sugdan na to atong panaguban karong gabion na. Philippines sa Standard Time, alas 8:27 sa kagabion. Atong sugdan ni pinagi sa atong pagampo. Sa ngalan samahan sa anak sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Kino, salamat kayo sa mga grasya na maghihatag kadamo karong adlaw. Gitabangan mo kami. Dili lang ako, dili lang kami. Apil na among mga minahal sa kinabuhi. Proteksyon na nakauli kami safe sa among panimalay. Pagkaon, salamat kayo na naa sa among lamisa, among gisawan. Kuyog sa among mga minahal sa kinabuhi. Salamat kayo Dios, kay kung wala ka, wala gimi mahimo. Amo ka nang balik-balikon sa among kasing-kasing ang pagpasalamat diha kanimo. Ug mapuhon Ginoo. Karon sa among pahikatulog, tabangi kami gihapon. Protektahi kami sa mga naglangilain na mga pagsulay. Kining tanan among ihalad kanimo Dios. Karong gabi na mag-uban usab kami sa laing hugna sa moang panagtigom. Tawagon ka namo Ginoo na naa ka uban ka namo na makahatag ka namo og dugang kaalam na impormasyon. Ug amo tang iampo Ginoo na tudluan mo kami na dili kami makapasagit sa uban. Hinunua makahatag kami og serbisyo diha sa imong ngalan. Kini mo gipangayo uban sa panabang. Mangayo kami sa panabang sa among mahal na Birheng Maria o kanimo o Dios. Sa ngalan samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo. Amen. And welcome mga classmate. Welcome. Mapasalamaton ko daan. Okay? Sa mga ni PM na ko sugod pa kaninang buntag, mga diskusyon na mong giskutan, agig sumpay sa atong gisgutan kagabi. Ang atong gitutukan, gi-focus, gitan-aw karon gituki mao kining panghitabo sa 4th District sa Leyte, mga kaigsunan. Mga panghitabo sa 4th District sa Leyte. Mga makaingon kita ako sa ako ang mismong eksperyensya, makaingon ko mga something first. Mga panghitabo na karon lang nato masugatan. Na dili ganita makahuna-huna na manghitabo di ay tapan nahitabo na. So karong gabi na ang atong episode agig sumpay lang gihapon sa mga gipanghisgutan nato. Og sama sa naandan akong awhagon ang tanan. Meaning tanan na mga gustong musalmot dire sa atong panag-uban na mukuyog kanato karong gabi na. Supporter ka man sa bisag asa na grupo, andam og tagana kining atong pinobreng programa sa pagdawat sa inyuhang mga komento. Ayaw ka, wow. Ayaw kahadlok. Okay?
Basta nagsubay lang ta sa tarong na dalan, ayaw kahadlok. 9 PM na ko, Solid Gomez supporter. Kuno siya kuno kay wa man ko kaila kay kini laging nanda bang mga pages ba. Sa akong ingon why problema. Mas nindot pa gani mo padayag kasi mong sentimento ug opinion diha mismo sa comment section. Sama usab sa mga supporters mga dumadapig sa BDOLS or sa OK ba ka? Ha? Mas maayo mismo anha mo sa comment section ipadayag ang inyong sentimento ug opinion. Ngano man? Makita man, mabasa man sa kadaghanan. Kay basin di ay kung doon na kay nahibaw na kami wa makahibalo. So hindi naka-share ka. Naka-contribute ka sa among pagkawala makahibalo. So everybody is welcome here. As long na ang tarong na pamatasan atong subayon, atong sundon. Ipadako kasi mong ginikanan na dunay pamatasan, dili pamatasan na wa may kauyon, kundi pamatasan na hiaom mismo sa atong pagtuo kana abli gining ato ang programa. Ang nahitabo lang karon diri sa atong programa, kunya akusahan lagi ta na lagi ko no bias ko unsa man pagkabayas na in the first place sa pag-una natong broadcast pagbalik mangigson ang congressional hearing man mismo ang atong gitutukan and the videos in the hearing and the videos about the baho expose ato man nagi-play diri sa itong programa. Ang nahitabo lang mas daghan lang. O ako bitaw nabaguhan because way back in 2022 election, daghan ang mupadala sa kuag mga komento, links, okay, mga videos, pero puros mga Solid Gomez supporters. Tinood. Di, magkumadlok, magkasako. Nang gikaingon, dining panahon na, ayagon ang dapat ayagon, luggoon, uyugon ang dapat uyugon. Daghan kaayo. But karon, dining nahitabo, OK BDOLS, 4th District of Leyte, Congressman Richard Gomez, matod pa, kung tinuod magkano versus BDOLS. Ang mga nadawat nako, mas daghan. So dili ko makapugong ani because if dilis ni nako taga igong pagtagad, ako na po ingno nila, kanang imo binuang ramadina imo kanang di man nimo ipakita ang among said di mo, di ba? Gahago gud mi. But then again, maingon na po ko na ato lang timbang-timbangon, not all. Di po pwede tanan. Okay? We want to put a certain level of playing field. We will discuss timbang-timbang. Okay? O bitang gitawag tag classmate kay magkat-on ta dire. Okay. So, karong gabi una, is a continuation sa mga gisgutan nato gagahapon. Okay, again, ang atong schedule para sa mga first-timer o sa mga gusto pa makibalo is Monday, Wednesday, o niya, kung ibutang itugot lang yun si Ginoo, ang Thursday, maka-broadcast sa sama karon patusahay manggod tungod na itong panginabuhi. Okay? So, dili ko maka-broadcast o Thursday, then, okay, Saturday nako. Okay? So, ang clear schedule na to is Monday,
Wednesday, and Saturday. Pero I will pray, and please help me pray also, na Thursday, makahimo ta og programa. Di man sad pwede kay, unlike sa uban diha, nandun na sila regular, na madawat kada 15-30, kita in town, wa man. In fact, kita may mangita sa ato ang pagkaon kada adlaw. Okay? So, kagahapon gisgutan nato another video sent to me. Anagan hasa ako nangingon, Solid Gomez supporters, you can send me video also. Okay, I will play. Okay? Ako na i-play. Sama sa Baho Expose, sama sa congressional hearing, I will play. Pakita na to. So the video that was nagigisend, not a video, some links, no, nagigisend sa ako. Is obviously coming from the BDOLS side. Okay? Why lipod-lipod? Atong klarohon. Obviously, and basically, gikan gini sa BDOLS. Wa man koy mahimo ika-play lain kay wa may Gomez supporters na nag-send po na kog link. Okay? So klaroho na to na ha. Ayaw mo kasuko ngano na ang madiscuss dire may video or a link or a picture of BDOLS side, because wala man koy nagdawat gikan sa Solid Gomez side. Okay? Larga ta. Klaro. Sige. So agig diskusyon, agig sumpay kini sa atong gisgutan kagahapon. Na atong gipahimugatan. Okay? Nadadawat na ako ang link sa usa ka event na gihimo in Matagob. Namatod pa mao to ang launching sa BDOLS. BDOLS, nag-represent ni Bernie, okay, the mayor of Matagob. Okay, atong Bernie Takoy. Okay, the D is for Dodo. Di ba? Sakto ko? The mayor of Isabel. Okay. O is for Oñate, the mayor of course, Palumpon. B. And L is for Lando Villasencio, the mayor of Merida. And of course, the last S is Sixto de la Victoria, the mayor of Albuera. Akong giklaro kay masig na ko'y masaya. Dili LS lopig siya at lopig sila. Okay. Now, ako nagipahimugatan as a recap sa nahitabo atong gisgutan kagabi, that if this decision or this alliance, kining maong BDOLS, aside sa gimension nila na mga mayor, that the BDOLS is a unity, it is a unifying relationship between mayors of different municipalities within the 4th District of Leyte for economic reason, diba? Economic growth, for tourism, sa pa to? Peace and order, maybe? Okay? So, those are the things na gi-mention. But aside from those things, nakahibalo ang kadaghanan that this BDOLS is a versus. Unsa nang versus? Dunay atbang
kaatbang, giatbang. Ang daatbang is the okay. Ormo kanangga. Okay? Video LS. Yan yung hununa nakada mo mention kog okay, nagpasabot ormo kanangga. Himo lang tag qualify lang na to daan kay lisod na kayo makusahan na po tag asa tadapita. Nararabagi taon ta dire. Ang akong tuyo ra gid dire is ang pagtuki, pag-ayag sa kamatuoran, pagtabang, daghan tag makatunan. Okay? Video LS. Nagisgutan na to kagabi. Asari ka pa gen. Nadako ang risgo. Dako ang risgo nini moong mga mayura. Nini mo mga mayores. Dako ang risgo nilang gibuhat. Nilang gibuhat. Whether maingon sila, no, this is just for tourism, this is just for economic growth. Bisa kung saan pa na. Ang magtanaw gayon. This is a versus against a stand. A challenge to the leadership of the 4th District, and I'm talking about the Congressman Richard Gomez. Besa gonsaon pa nag-istorya ang may mahunahunaan gyud sa mga tao, mga igsoon. This is a challenge. Og sa akon nakiingon kaganina sa pagsugod po nato magisgot ta og something na mga usahay di ka makatuo na mahitabo. Di ba? Di ba? Usahay di ka makatuo na manghitabo. Ako dugay-dugay man ko sa media, broadcast media. Cebu ha? Gikan ko Cebu before ko naabot sa Ormoc. Usually, daog ang congressman, of course, normal man ang dili gyud tanan ng mga leader, mayors under niya. But kung mudaog man gani on the first term, kasagaran gid na. Iyaha gid na tanan. Or majority iyaha. Ang kasagaran gid na on the first term, wag mo challenge niya na. Kasagaran gid. Ha? In fact, doon na gani gitawag na kanang political courtesy. Ano na political courtesy, sir? Usually kada mga politiko, na sila yung mga kortesiya isip usa ka politiko labi na sa puros mo ni daog ba. Makita na ninyo diya sa mga konseho, mga municipal council, city council, managlahay sila partido pero puro sila ni daog, dunay political courtesy. Usually, mga political courtesy ng mga first term, mga first year, okay? BDOLS. Intact pa da. Wa pa mo challenge diha. Especially your mayors. If there is a challenger, for example, in the position of congressman, doon ay challenger, of course, naagin na challenger, naagin na opposition. If the opposition is active, kung ang opposition po luya, di wala. If the opposition is active, then every step of the way, naagin na. Same position, but for a congressman and a mayor, lahi-lahi mo ng posisyon na. Initiated by mayors within the district, panagsara ka kita na. Ingna ko bay, kung na kayo nakita niya. Kaya ako, so far, panagsara ko kasugatan na. So muna umingon ko that this is a big challenge. This is a big challenge not only for the 5 mayors, this is also a challenge for Congressman Richard Gomez. Ni PM na ako, niingon siya,
nga di naman na ang hisgutan because in politics kuno normal magina na dili magkauyon. Sabi na sa Pilipinas, oh yes, it's normal. Dili ang hisgutan. Why? Tungod ba kay ang imuhang idolo, ang imuhang idol, ha? Mo'y gibiyaan, pero kung ang imo pang idol mo'y gidugukan, ganahan ka. Di ba? Ako dito ba? Oh. So, ko ayaw. If you want to discuss, let's discuss. In fact, there's somebody there na nag-comment, akong gi-offeran, you can join my program, you can react. Pwede ka mo hangyo, sir, pwede ba ko i-on air? Yes, pwede gid kayo. Subay lang sa lagdas mayong pamatasan. Pwede kayo. Walay problema. In fact, open ganito ang programa for Congressman Richard Gomez mismo, for Mayor Onyate, labi na kato sa congressional hearing, open, anybody. And now, the 5 mayors, ako na sang i-blanket ang akong offer for the 5 mayors. Kasi gusto na, I will try my best na akong makontak sila, the 5 mayors and Congressman Richard Gomez, for them to appear ninyo, not me. Kinsa raman ko, wa man ko'y labot. Ultimo ra ko, mayukmok. But for them to appear here for you, para ninyo na mga suki na kung tigpaminaw o mga nagtanaw, kamo na atong gialagaran, para ninyo maningkamot ko moatubang sila. So muna, this is a challenge. Okay? A challenge for the 5 mayors to do this. To challenge the leadership of the Gomez in the 4th District of Leyte. Ang naging ko, dili na angay na it's normal. No. No. Because when things, unusual things happen, like this one, it is unusual for the first term congressman na will be challenged, but not the opposition by mayors within his district. It is unusual. So this unusual na nahitabo is something na angayan na to hisgutan. Because sa akong nagkikingon kagahapon, and my question stand, because wa pag yun nakahatag og tubag, unsa kahay rason sa 5 ka mayor na nibuhat man sila niining usa ka risgo kaayo na pagbarog. And for me, I could be wrong, but for me and the rest na nagtanaw karon is a challenge to the leadership of Gomez in the 4th District of Leyte. Ako sang gisgutan kagahapon na kung wala gyud kausaban and the BDOLS versus OK or Mukananga will stand until padulong 2025, then moingog ko padulong kita sa exciting part ani. Ngano man? Ngano? Pertinda ko ag ngano? First term ni Congressman Richard Gomez, i-challenge siya ginani. Wa nahitabo sayang asawa pa ang galingkod. Unya karon na hinuon first term niya naglingkod as Congress, pulis siyang asawa, mo na ni nahitabo. It's a big question. Nga naman, unsa kay ni rason? Asa ka ang problema? Naa sa 5 ka mayor or naa ni Kongresista Richard Gomez? Hinuktuki ko nun ninyo. Hinuktuki lang. Asa ka ang problema? We're talking about 5 different individuals
managlahi ning mga tawhana against one. So, in the spirit of fairness, in the spirit of fair discussion, let's analyze. And then, diyan nag-send na ko, and I would like to share, sa ako nagkikingon, well, it's obvious na nag-send is BDOLS supporter. Yung saon taman, wala man po nag-send ng mga okay supporter dire. In fact, kato ganing, before na ko ipakita, kato ganing, nangayo tag, unsa may tubag ni Congressman Richard Gomez niya ng mga pasangil diha sa kanangga duay manukan na siya tag-iya wasag kuno na makakomply sa mga requirements. Naabay tubag si Congressman Richard Gomez. Please send me the links. Wala ni tubag, wala nagpadala. Unsa man kung ma-discuss. Di ba? Ang katong pero may ko makalimot. Unsa nang river sa kanangga? Ha? Pero may ko the river in Kananga. Oh, ako po itong sa nag-challenge. Ningon ko, do na ba reply si Congressman Gomez about that accusation? Kung naa, please send me the links. Ang okay ko no, dili or mo kanangga, kundi unyati kami. Pag matod pa, mas nauna ko no ng okay, unyati kami, kaysa okay or mo kanangga. Okay, sige. Okay, unyati kami or mo kanangga. Sige, padenta. Wala man. Okay, ako naglaro na para ma-establishar nato mga classmate, mga sukid igbaminaw, mga nagtan-aw kada to karon, sa mga first timer makasabot mo unsa kining programa. Dili mo makahukom. Na one-sided nimo na dili. Gi-offer nato ni tanan. Please do comment ha, ako ron ang basahon sa ubos. So, ari tas rason. Okay? So, nag-send na kog link. Atong iable, could this be the reason? Kini ako abot-abot lang na ako ning asa man to. Wait ha. Wait. Okay. Doon na send na ako about nga hindi mo niya mapakita. Ayan. Kini sa Isabel. Sa Isabel ni. Okay, pakita ninyo. Ayan. Na si Mayor Edgardo Dodo Cordenio, ha? Sakto ba akong pa-pronounce? Wa magid mi kaila, wa magid ko kaila ni, wa ko kasugat ganing Mayor Edgardo Dodo Cordenio. Okay? Unya akong gibasa ning mong link. Ang nakabutang dire, kining makita niyo sa inyong screen ha. Nasa da. While the mayor of Isabel, Leyte is asleep, our police is busy operating. And di kina ko makita, but ang akong pagsabot ani is mahitungod ni sa usa ka illegal drug operation in Isabel. Kuha ko masabot ha? Kuha ko masayop. Please correct me if I'm wrong. Unya, di mo pagtubag ang si Mayor. Dingon siya, I wish to correct the malice that Richard Gomez imputed that I was asleep during the illegal drugs operation conducted by our law enforcement. Your statement is uncalled for and highly irresponsible. Stop politicking
at this point in time. For your kind information, since Saturday, we were in close coordination with our police on this operation. Note further that every illegal drugs operation in our town, I am on top of the situation. Let it be stressed that illegal drugs and illegal activities have no place in our town. We will not stop, and we are never afraid and intimidated from our campaign against all illegal activities. Now, somebody sent me this uh, picture about Mayor Dodo, no? Mayor Edgardo Cordenio, the mayor of Isabel. Okay. So, nakapicture din ko. Ha? Nakakuha din ko idea. Unsa man ang issue ni Kong Richard Gomez sa Isabel. Ha? Unsa man? Illegal drugs sa sabod. Sa ato pa, sa Isabel, ang issue ni Kong Richard Gomez dito is illegal drugs. Sakto ba? Ah? Sakto ba mga classmate? Ah. Mura, manigbalik naman ang istoryahan. Kana, kana bitang, kana bang illegal drugs ba? Na issue, pastilan, ginang balik-balik ng istoryahan. So, is this an accusation by Congressman Richard Gomez to Mayor Edgardo Dodo Cordenio na natulog siya during a drug operation in Isabel Leyte? Okay? Muna akong pagsabot. Ha? So, in Isabel, kung ang issue sa Palumpon is baho, ang issue sa Isabel is drugs. Kung atong subayon, ha? Kining maong mga gipang said rin ako na nang hitabo naman eh sa mga nangagi di man eh kay karon lang. Ha? So from baho expose dito sa Palumpon with Mayor Onyate, drugs naman diri natulog si Mayor Dodo Cordenio sa Isabel. So may drugs sa Isabel, may baho sa manok sa Palumpon. Ang mayor sa Isabel natulog. Muna akong pagsabot. Ang gikorhian kini ni Mayor Edgardo Dodo Cordenio, namatod pa niya, wa taong kumatog kung wa ko matog. Matod pa sa mayor, he is on top of the situation. Ako di na ko ma-shocked aning maong istoryaha mga iso. Di na ko ma-shock ba? Kay kanang drugs, illegal drugs ni Kong Richard Gomez sa una pa gina. Atong drug capital lang Ormoc mga kaigsunan sa Eastern Visayas. Nawa maging kabasag asa to dapita magigsoon except that it is an opinion by somebody in the Dangerous Drugs Board but not an official report. Okay? Sige kung pangita ato mga kaigsunan. Pero katong balik-balik drug capital ang Ormoc mga kaigsunan sa illegal drugs mga kaigsunan. Gibalik-balik daghang nahalin itaw nato. Di nako ma-shock pa aning mong drugs issue. Sa ba mismo kung gikan magid ni Congressman Richard Gomez. So, kung ang nahitabo na baho dire sa Palumpon og na congressional hearing si Congressman Richard Gomez against the baho expose in Palumpon and Albuera, posible po basig doon na po'y congressional inquiry si Kong Richard Gomez
para sa Isabel. Posible, di ba? Unsa man, naana? Or ako liwa makibaw? Ha? Sulti nang ugo mga fans ninyo diha, mga fans, mga solid. Pasig na mo nihibawan niya, i-share na ko dire kaya ako gyud i-play para patas. Duna ba? Ha? So muna ang pungutan na karon naa sa ato ang topic that the congressional hearing ba naghihimo ni Congressman Richard Gomez karon against sa baho expose usab ba kini ka warning batok sa BDOLS or banat na gini mao na gini mga kaigsunan or it is purely in aid of legislation. Unsa may tanaw ninyo? Unsa may tanaw ninyo? Is this a warning sa BDOLS or a banat or just an ordinary inquiry in aid of legislation? Parts trabaho ni Kong Richard Gomez. So klaro na establish karon nato again murag uhay lagi ko, but it's okay because ang akong pagkauwahi gusto kog detalye para kamo diha maka-provide sa mga detalye aron atong tagpi-tagpion murag puzzle ba. So nakita na to, na establishar na to the events padulong sa congressional hearing papunta kalit magpapunta padulong ni Palapon Mayor Onyate unya ni Atras mga igsoon kay mingong gikukod gyud mga kaigsunan ang maong baho expose ngadto sa Albuera na wa magidintaw ni labot sa maong congressional inquiry ang Albuera. Supagan si Mayor Sixto de la Victoria dito. Unya karon di apod matod pa kanang komento ni Kong Richard Gomez papunta sa papunta. Padulong na pod ka Mayor Edgardo Cordenio sa Isabel. So akong pangutana ni mga igsoon sa Merida unsa man? Kung may baho sa Palompon o sa Albuera sa Merida unsa man ana dito? Sa Matagog unsa man na dito? Atong huwaton. Karon speaking of Merida, dapat ko gisend nako. May gisend po, salamat kay kayo. Ako kung di ko nyo sendan, patuyang naman sa kong storya, di ba? Pero salamat kayo ninyo na ni-send mo na ako. Ang ni-send na ko sa Merida, dili about unsay sa issue sa Merida nagi bato kundili ang part no tipik sa speech ni Mayor Villasencio. Okay. Ang basahon ako ipakita ninyo. Sa ako nang gikingon, na ako ikapakita dire. Obviously, naghatag na ko ani. Okay, wait. Ayan. Ana. Kani, gikan na naman pud ni. Kang tabunan. Kadi atras. Kang Mayor Villasencio para makita ang ginang ni Mayor. Ayan. So diri naman pud tipik ni sa ko tan-aw tipik ni siya sa programa sa BDOLS. So, niya kong basahon ha. Okay, wait. Ayan. Wait sa ato sa tantangon ni si Kurap para maklaro. Ayan, maklaro ra. No regrets. Let us work together for the benefit of every municipality.
Let us unite. Magkahiusa ang tanan. Usa ug daghan ang tao nga magkahiusa in the name of God, magkahiusa sa pagpanerbisyo. Of course, taas ang atong padulngan. Amen. Welcome to BDOLS, matod pa ni Honorable Rolando Villasencio sa Merida. Okay. BDOLS. Asa mong puntuha na nakahatag na ko og makaingot a pagtagad aning maong gisend nato dire mensahe, tipik sa mensahe ni Mayor Villasencio. Be, kamo be asa man? Ha? Asa man? Diha sa permero. Unsa may gibutang diha? No regrets. No regrets. So kaning maong gipamulong ni Mayor Villasencio mo ni catch, no, ni dakop sa akong atensyon pag ingon niya no regrets. Why pagbasol? Di ba? No regrets is why pagbasol. Sakto ba ko? Ha? Walay pagbasol, hindi ako nang hihinayang. Ha? Wala ako usike. Ha? Sa pwedaghan na ako makuha na to ng no regrets. Ha? Ano sa maning no regrets? Sulti ni Mayor Rolando Villasencio. Pertin daghana og kahulugan ni igsoon. Di ba? Daghan man ang kahulugan. No regrets. Sa diha is wa ko'y pagbasol na nisulod ko nining grupuha kay makatabang ni sa mga taga Merida. Sakto, dili sakto. No regrets. Wa ko'y pagbasol, hindi ako nang hihinayang. Unsa pa'y lain na ng meaning anang no regrets? Pwede po na sa atong mga igsoon na nagkahigugmaay, unya, sa kalit lang, gibati ang dakong pagsulay sa ilahang panaghinigugmaay. Hog niingon ang usa sa usa, dili namang kunimo love. Magbuwag na lang ta. Diba? Unya mo ingon din. Unya, nagbuwag naman mo. Kumusta man? No regrets. Diba? Diba? No regrets. Gano uy, ganong itaon. Wa ko mingon din. Wa ko mahangol. Wa ko magbasol. Ang ngayan gyud biyaan. Di ba? Pwede na. Depende lang ha. Depende ko sa meaning. Wa ko kibalo kung sagi actual na meaning ni Honorable Merida Mayor Rolando Villasencio. So igo ragi ko nag-analisar kung unsa kay mga posible na meaning anang no regrets. Di ba? Daghan man kung mga meaning ana. Pero kasagaran kana mga panagbulag. Unya mingon din, nagbulag naman mo. Unsa may magibati, mingon din, no regrets. Nga naman, angay gid siya biyaan. Kaya yang gyud na, iyarag yung kaugalingon. Di ba tinuod? Sa mga nagtan-aw na to mga kababainhan, labi na sa mga dalaga pa. Kundi mga uyab na nagbuwag. Di ba sakto ko? Wa mo ko'y gisulti, wa mo ko'y gipasabot kinsa ba?
no regrets. Muna gisulti na naka-catch dayon, nakakuha dayon sa ako ang atensyon. Nining maong gikan ni Honorable Mayor Rolando Villasencio. Ako, sa pag-una pa na itong lagi, inosente man ko sa mga panghitabo, mga kigsunan. Di ko kato. Honorable Villasencio. Nga naman, ako, during the last campaign 2022, supposedly buhay pa bagay na si Kuya Daling, lingon siya, Brad, pwede ka magprograma sa radio station ni Villasencio. O sana, DYRV ba to? RV ba na? Sakto. Oh, sige man. Sige kuya, salamat kayo. Ha? Pagkaugma mga igsoon, di madayon, Brad. Mabitaw ka kanina, itong before ko magsugod na ni PM na to, Brad. Usap mo rasa, Brad. Ikaw, alas 8, mani schedule, Monday. Wa kay radio station gidiri sa Ormoc, for district. Ikaw, kung doon ay tagiyag radio station na doon ay kaisog na mupadayon ako, pwede ta mo tingog. Kay way back 2022, ang doon ay kaisog na mupadayon in taon ninyong kabus. Na magsisibya, magigsoon, gipasira gid in taon. I'm sure, kailan mo kinsa nagpasira. Munang ako, di lang po kung dool-dool, kay lisod na kayo. Masira po din niya tungod na to. Ano rin lang ko mag-uban. Ha? Ako karatas, best home radio. Mag-uban lang ko ta dire. Ay, ako. Di ba? Muna, di ko kato, Honorable Villasencio. But then again, nakita na ako. Naabli ako una-una. Og nitumawag yun dayon ng usa ka dakong pangutana. Unsa kay naa nang hitabo? Unsay rason? Ngano na nahitabo kini? In fact, doon ako yung mga kaila, I don't know nagtanaw ba sila ron? In Merida, sa taga Merida, may gabihin nyo diha. May mga kailan ako diha, di na ko puminsyo kinsa. Dihang, diha si Villasencio, mayor, ni daga pagkabayor diha. Niya, ito naging eleksyon. Ako lang gipangumusta. Ang ako mga kailas, Merida. And during that time, kauban pa sila si Villasencio, si Richard Gomez. I don't know kung sa ilang feelings sa tong time, pero akong gipangumusta. Ako mga kaila na naa, kuyog ni Villasencio, unsay gibuhat, gisnabra gid taong ko. Isnaban na gid taong ko. Ikaw di mo makoy tayo, igor mo ko nangumusta. Gisinmod ra gid taong ko, gisimod. Gisimod ra gid taong ko sa Messenger. Ako rin pong silang ipangsabot. Sila tanan. Kinagunaman ko nila. Duyan, magigsuon. Muna ako, mingon, gingnan ko, sayop ka. Villasencio, the BDOLS, deklarar na. Itastan. Iko, boto sa permero na ito. Dili ko makatuwa na. Patang hitabo. So muna mahingon ko, unsa kay problema? Ang 5 ka mayor mo doon ay problema or si Congressman Richard Gomez ang doon ay problema? Is this worth it? Is this worth it na atong pag-isgutan? For me, yes. Yes. Because these are leaders. Dili man yung mga 5 lang kabuktaong butante. These people, these 5 mayors are leaders. And they sacrifice a lot. They risk a lot sa paghimo ani. So the reason behind isud ako gyud kayo. Muna
sigdagan sa puno na, is the 5 mayors mo doon ay problema or the 1 congressman ang doon ay problema? Tabangi kog tubag ninyo, anak. Ha? Tabangi kog tubag. Sahay manggod. Ha? Di gina tumatagaan ng mga panghitabo. Di gina tumatagaan. Ang lisod gyud kaayo, kana moingon gyud ka sigurado na. Sigurado na apan dili di ay mga kiigsoon, di ba? Kana ba mo kumpiyansa ka nagmaayo na ako na tanan? Kana ba mo sugod ka nagsalig sa imong kaugalingon mga igsoon, which is wrong. Because kung sa ako ni mo salig sa imong kaugalingon, tao ka lang, mapukan kagihapon. Ang mo hatag ra gyud niya na kahupayan sa imong kaugalingon. Kana bang ma-satisfy ka? Ginoo ra gyud. Because the more na magkinahanglan ka, the more na daghan ka maligsan. Muna kapaspas ka ba? Paspas ka, gusto ka makataas, gusto ka mutaas niya ang mga tao na nasa kilid mo nang ipang-iway, gunita na nimo ang ulo, tumpa na nimo ang ilahang abaga, kapyutan na nimo sa likod, hantod na maubos nimo sila, aron ikaw mahitaas. Wagi kay padulngan because moabot yung panahon. Moabot ra gid ang panahon igsoon. Naduna sa imong tunob sa imong ulo. Lisugyo kayo. Mo ka na. Nakining mo mga panghitabo, padungin na sa exciting part. Ha? It's a big challenge o gangayan ni nato yampo. Because kung wala ka usaban by 2025, it's a big challenge. It's a security risk. Now, question, sir, unsa may gustong buhaton sa video ina? Well, gi-state naman nila kung unsa ilang gustong buhaton. Okay? But then again, sa ako nang gikaingon, taliwala sa unsa may ilang gipanulti about their intention, na agad na panghuna sa tao, kita, sa atong likod sa atong hunahuna, naingon kita. This is a challenge to the leadership of Congressman Richard Gomez. Now, how will Congressman Richard Gomez react? The first reaction ako na nakita is with the congressional hearing. Papunta, padulong sa palumpon, ni side beat mga igsoon sa Merida. So doon na ba kahay musunod for Isabel? For so not Merida, Albuera, but doon na ba kayo musunod from Isabel and Merida and Matagom? No, kung buhaton magani na ni Congressman Richard Gomez na mag-inquiry na po siya, 1 for Isabel, 1 for Merida, and 1 for Matagom. Din klaro na kayo. Mas klaro pa sa agtang na upaw. Mas klaro pa sa kahayag sa haring adlaw. Nagigamit lang. Kung mahitabo na. Gigamit lang ni Congressman ang iyang posisyon, gahom, and the government resources aron pagukod siya mga politikanhong kaatbang. Kung iyan ang buhaton karon. So ako na to, na di na niya buhaton. Wa siya buhat na ang congressional hearing ngadto sa ubang mga mayor. But then again, kinsa man ko na mo'y magunahuna kung siya hunahunaon ni Kongresista Richard Gomez. Kinsa man siya kung na magbuot niya.
So posible na nagpabiling posible that kining maong congressional inquiry a warning or banat na ni against political kaatbang ni Congressman Richard Gomez. Posible. So, posibleng tinuod, posible pong dili. Ganong posible man, di man takabasa sa hunahunas tao. Ako nang ihatag kaninyo ang pagtimbang-timbang niya na. Okay? So, nga nung ato bang hisgutan, sir? Because, maghatag kini, muhatag kini og impression labi na kita na layo wa ta kaila ako mismo mama ko kaila gid personalmente ni Congressman Richard Gomez mo kaila niya Mundo ako yung nihatag niya og oportunidad during the time na diya sa Sormog ato sa station pa interview anja pareho gud ni gud dawat tag interview okay video ilis ako yun na. But dihara ko na kaagan kung unsa siya. So kini mo mga aksyon will give us an idea unsang klasiha siya pagkatao. Munang para nako angayan hisgutan. Because this will give us a little knowledge of the persona of Congressman Richard Gomez. Imong amigo kalit lang nagkakontra mo. Imong mga kauban, mga kaatbang, ang mga kaamigo, kauban, kaatbang na karon. Dili lang usa, dili lang duha, dili lang tulo, 5 pa gyud. So this will give us something to think about. Something na maghunahuna kita about the person. Sa mga ordinaryo na mga tao, sir, unsa may mabenepisyo ni? Murag gyapon. Now, individual municipalities, kamo, na mga nantan-aw karon na naa sa mga nagkalalaing municipality, whether you are in Palumpon, you are in Merida, Matagob, Isabel, or Albuera, or Moc, or Cananga, kamo diha na naa diha sitag-sitag sa mga munisipyo. Labi na sa mga 5 ka mayor na itong gisgutan. Kamo mo decide. Kamo mo decide whether kini makatabang o dili kaninyo. Kamo mo decide. When Congressman Richard Gomez said that the mayor of Isabel is sleeping, kung iya gitong gisulti, kung tinuod man gani, wa man ko kakita, wa man ko nakita na iya ginigisulti, gianalisar man ako, ang tubag raman ni Mayor Dudo, may akong nabasahan, ako nang gianalisar na mauni. So this accusation is directed to the municipal mayor of Isabel. Okay? Video is Tingnan po ba okay? Or asa ni? Unyati kami? This accusation, kung mao man gani gisulti magini tinuod magini gisulti ni Congressman Richard Gomez, this accusation is directed to the mayor of Isabel, then apektado ang taga Isabel. Apektado ang taga Isabel yan. Ang leader ninyo giakusahan na mao na apektado mo. Sama ra po sa taga Albuera, inyong mayor. Sa nakita nato sa congressional hearing, murag mabutang sa itong unahuna na ang mayor sa Albuera wala magtagad, ang mayor sa Albuera wala magpakabana sa kalikupan. Then ang taga Albuera, apektuhan sad mo. Tinuod ba na sa dili? Kamoy mo hukom. Will the removal of your respected
elective mayors. Kay mao man ni ang huhungihong sa 4th District na kining 5 ka mayores dapat ma-remove kini og pulihan. I don't know tinuod ba, pero mo ni mga huhungihong sa mga miyembro sa pamilya ni Congressman Richard Gomez, pulihan ni silang 5. Kung kana tinuod, kamo mismo sa taga Albuera, taga Merida, of course, Kananga, wa naman. Kung mubalin na nga sa Kananga, dakong balita na. Tagob, Isabel, ang Palumpon, kamo diha na namuyo nini mo mga munisipyo nagtan-aw na to karon, kamo mo direktamente maapektuhan ini. So kamo mismo ang mo decide. Kay ang kaugmaon sa inyong munisipyo at stake nakasalalay karon nini mo mga panghitabo. And not only individual municipalities, the whole 4th District of Leyte, mga kleksyon. Now, before ta magpalaw mayo, di ano po yung video, nag-send rin na to. Sa ako nagkikingon, obvious pa sa kahayag sa adlaw na kini mga supporter ni sa BDOLS. Pero ako mahimo because sila naman po nag-send ako. Wa may lain, ang solid Gomez supporters, wa may gisend rin ako. Okay? BDOLS. Okay, BDOLS. Itong ablihon ng gisend rin na to. But before that, kung nabasahon ng gikan ni Mary sa DYCM diha sa Cebu na lang ang radio kung naa mo sponsor og palit og oras para sa imong programa. Diha man ko before sa 2022, I don't know nakadungog ba ka Mary? Pero kusog siguro sa Palumpon, no? DYCM. But for Ormoc, glisod gyud. Gikan ni Eric Pantino, good evening classmate. Gikan ni Alex Tumada, wala ko magduha-duha. No regrets. Sakto de. Sakto ka Sir Alex, wala ko magduha-duha. Munay haom nagisulti ni Mayor Villasencio. Ma'am Eunice Quezon, good evening. Good evening sa diha. Victor Tolentino, unsa man sa Kananga. Unsa man sa Kananga. Gikan ni Mario Arenio, good evening classmate. Joy Alquino, sir, naunsa man tao na oy. Watching Nini Villanueva, watching good evening. Pasensya Buloy, Larry Pasaol, kanang Sanghan din kanang Sanghan River. Okay. Salamat Sir Larry. Akol lagot na si Richard sa Palumpod Brad kay dako siya gasto dire pero pildi. Shout out sa Team A. Napildi pagkamayo 9. Kisam ng Team A. Okay. Iniwa ko kay Balokin sa ako rin gibasa gikan ni Akul. Andy De Vera, di ba natulfo na siya niyate? Okay, akong gipalingita, no? Wa ko ka kita. But mura ang sa ako na ibaw ang rason mura gyapon ang baho gyapon. Ha? So kanong naa sa congressional inquiry, I think kung wa ko masayop, maura gyapon na ang issue ngadto ni Tulfo. Unsa may wa ko kita, unsa may do na bay unsa man na Tulfo karon na Tulfo na senador na si Tulfo or kinsa man Tulfo ha? Okay. Kung na may said that sa akong tanaw, it's the same na baho expose na naa gipresentar sa Kongreso. Edgar Manawataw, good evening. Okay. Ormo Kananga, Merida karon ok. Ok na.
Gikan ni A-Team. Ano man ni si A-Team? Yun na man. Ormo kananga Merida din na sa una, karon ok-ok na lang. Uy, salamat kay si Star. Salamat kayo. Sige, padayon ta. Okay, salamat ha. Ano niya? Day gised na to. Naghisgot naman po ni og political dynasty. No, ako ning pagtanaw ko na ako ni nakatawa. Nakatawa man ko. I don't know, makatawa basad mo. Ako na po ning i-play. Gised, manid rin ako. Link niya about political dynasty. Okay, kadiyata ako sa tanggalon. Okay, BDOLS. Kini kung issues political dynasty. Pagkadugayan aning isyuha, kuyog man ni sa tong konstitusyon. Gikan din itim. Sige, sige. Kana. Gikan ni siya, gisend na link si A-Team nag-send na ko ani. Sa ako nang gikaingon, obvious ka yung support ni A-Team, no? Pero, ang video mo akong gitanaw. Ang video, mo gusto na ko na ito ang paminahon kay tingisgot mo ng political dynasty. Ha? So, ang suwayag ma-play ba nato ni? Pag di gani ma-play, ako na siyang tagsa-tagsaon ha. I-separate na ko ang audio kaysa video. Sige, so suwayan na ko og play. Ha? Yan. Test. Yan. Suwayan ha. Play. Political dynasty shall be prohibited as may be defined Mhm. Panoorin niyo uli. Mga Politics. Okay. So, ako i-separate ha. Sige, sige. Para basta nakita ninyo diha. Now, akong i-separate para madunggan na to. Unya atong hisgot mo ni political dynasty. Importante ni. Ha? Importante kini mga classmate, mga suki. Kaya kining political dynasty mga kaigsunan, pastilan. Pastilan sa makadaghan na higayon. Nahimo gining gatasan ang gobyerno. Nahimong bangko sa mga korap na politiko. Una ko ha, kining political dynasty. Mo gini. Ang nagkutkot sa ato ang demokrasya. So mo ning pag-send ani nako akong gitanaw ni ko angayan natong hisgutan because gusto ta makibalo sa hunahuna ni Richard Gomez, ang atong kongresista sa 4th District of Leyte, unsa ang iyang hunahuna sa political dynasty.
Ato paminaw na. Minota. Yung mga batas na ginagawa. Ano ang mga penalty kung maglalabag ka sa anti-political dynasty law? O yung ganun. Gagawa ang Kongreso ng batas ng ganun. Kaya sinabi sa konstitusyon, political dynasty shall be prohibited as may be defined by law. Ibig sabihin, batas na lang ang magdetalye. Yun ang ibig sabihin nun. Mhm. Linuloko tayo. Ito naman si Goma, Aha. ang sabi naman ni Goma, ay kaya tayo may political dynasty kasi may eleksyon. Mhm. Anong ibig niyan sabihin? Di wag nang mag-eleksyon. Panoorin niyo uli, mga kapatid. I entered politics and started working in Congress. Ang dami ko na naririnig lagi about political dynasty. Hindi na ipapasa ang batas sa political dynasty simply because ang tao binibigyan natin ng karapatan ng opportunity na pumili ng mga leaders na gusto nila. Hindi mo election, ano mangyayari sa atin? You give the people the choice, the chance. Piliin nila kung sino ang leader nila. Ganun lang ho kasimple yun. Simple pala, no? Anong masasabi nyo sa mga kagalang-galang na mga kongresista ng Pilipinas? Halimbawa lang yan, si Goma. Anong masasabi nyo dyan, mga kabunyog, mga kababayan? Okay. Now, nakisgot og political dynasty. Inyo nadungog. Inyo nakita sa screen. Reaksyon ni sa usa ka, I don't know, vlogger siguro ni, political or it's a YouTube ba ni program. May tungod sa gisulti ni Congressman Richard Gomez about political dynasty. Now, pag send sa to nakaingon ko haom ni sa tong gisgutan. Because again, di ang mga huhungihong mga pasangil. I don't know tinuod ba? Pwede ko koreksyonan. Congressman Richard Gomez could visit the program anytime or could call us anytime to arrange for an interview para i-deny or unsa ba kaha ang insulti mahitungod ani. But then again, huhungihong sa 4th District, storya sa Tibok 4th District, tinuod bag sa dili, why nakibalo? Posibleng masayop ko, but ang istorya, mo kini. That the 5 mayors, pulihan sa mga miyembro, at least majority sa mga miyembro sa pamilya ni Congressman Richard Gomez. So if the huhungihong, the issue or the istorya sa kwentong barbero sa 4th District of Leyte is tinuod na ang ipuli sa 5 ka mga mayor, mga miyembro sa direct family ni Congressman Richard Gomez, then pwede ba na atong may consider na political dynasty, sir? Muna ang pangutana, pwede ba na may consider na to political dynasty? Og sa diha dayon na ato ng pangutana mga igsoon, ligawas din kini gisendan kog link mahitungod ani. Wa ko kibalog diinin napita, but I think it is Congress na gisulti di Kongresista Richard Gomez ang maong gipamulong niya about political dynasty. Ato ko ba sa paminaw usab? It's that basic and simple. It's that Medyo na shock ko sa it's that basic and simple kauban aning nasa video. Simple ra kuno kaayo mga igsoon. Because nga, meron mo tayong election. If you do not allow election, Atrasan kani. hindi na ipapasa ang batas sa political dynasty simply because Mhm. ang tao binibigyan natin ng karapatan ng opportunity na pumili ng mga leaders na gusto nila. Hindi mo pa So the reason kuno nganong why political dynasty na balaod because binibigyan nila kinsa man ang nila sila ng mga kongresista, mga lawmakers
ng karapatan ang mga tao na pumili kung sino ang gusto nila. Ay, siya ko mga so simple. Simple ra ko do kayo. Tungod kay dunay eleksyon, maong walay. At least kuyog ko aning kinsa ni na sa istorya, mao ko no na walay political dynasty na balaod. Di nga no man be, kamo diha mga kaigsunan, kamo diha, unsa may pagtungan nga may political dynasty na balaod na ipasar? Kuyog man na sa atong konstitusyon. O first, nganong gikuyog man na sa atong konstitusyon? Because the framers of our constitution nakakita sa danger of political dynasty. Gi-appeal na. Pero kibalo mata na mag-una maigo na ang mga lawmakers man mo na wagi balaod nagi mura siya doon natay skeleton walay unod. Nasa itong konstitusyon, walay balaod. Pero matod pa Kongresista Goma, Congressman Richard Gomez, mo yung gisulti. Ha? Because the election is plain and simple. We give people the opportunity to choose. Mao ko na ng rason. Nada kong debate na. Ha? Kung kinsay uyon sa political dynasty o kinsay dili. Ako, welcome ko nga. Makagdebate niya. Ato na. Sa ako, dako kong sopa ka na. Now, nga no man na naaman ang political dynasty sa atong balaod. Nga nung gibutang man na, because nakikita ang ato ang magbabalaod. Ang framers sa atong konstitusyon sa danger sa political dynasty. Uton, anay sa katilingban, anay sa atong nasod, anay sa bisag asa mang dapita sila na himutang. Nga naman. Tungod kay kung kamo na lang diha, kamo na lang yung budisay diha, moabot yung panahon, bisag unsa pagkakabuutan, magigsoon. Kung ang demonyo na ganis kwarta, ang manawag na nimo, lisod gyud kay ng balibaran, labi nagway makapakgang nimo kay kamukamo naman lang. Munang nakabutang diha sa tuag programa, sa tong banner, sa tong programa mga igsoon. Ako na i-flash. Nakabutang gid diha, power corrupts. An absolute power corrupts absolutely. Power corrupts. An absolute power corrupts absolutely. Absoluto. Kini maong mga gipamahayag tested na ni sa mga nangaging mga leaders. Mauna ang rason ngano na ang dynasty, political dynasty, nakita na usa kamatang sa anay sa atuang nasod. Ug unsay rason ngano? Unsay simpleng rason tungod ba kay na eleksyon mo bang walay balaod nagipasar? Wa bay unod na balaod noon nagipasar para alang sa pagsumpo sa political dynasty? No, dili tungod sa eleksyon. Ang rason diha because walay nagpasar og balaod nagisuportahan sa Kongreso og Senado. Naay ni pasar pero duay mo suporta. Tungod ba kay mahadlok ang mga kongresista, mga senador na sila mismo ang unang maigo kung doon ay balaod nun na ipasar na himuon yung illegal ang political dynasty? Hinani ba kahakog ang atong mga leaders? Hinugtuki ko nun ninyo na. Muna'y simpleng rason para nako. Ang simpleng rason ngano
na wala balaod noon sa political against political dynasty. It's because walay ni suportar sa mga balaod noon na nipasar sa mga congressman na siguro nagasahan sa Espiritu Santo ni pasaka og balaod noon batok sa political dynasty. Why ni suportar na mga majority congressman or senator? Muna plain and simple. Muna simple na rason. Kung Richard Gomez, sir, I'm sorry. Managlahay ang ato ang opinion. Dili because na eleksyon, dili because na gitagaan ninyo o kahigayunan ang mga tao na mupili. No. Because why balaod nagisuportahan sa Kongreso? So my question now, will Congressman Richard Gomez support anti-political dynasty or siya mismo ang mo file o anti-political dynasty bill? And the answer is obvious. Makita nimo sa line of thinking, sa line sa pagstorya mismo ni Representative Richard Gomez. Ningon siya. Naman ta eleksyon. Mag-eleksyon ta. Ako nang ihatag ninyo mga kaigsoon. Sa ako nang gikaingon kini maong mga diskusyon natong gihimo. Kining diskusyon kini ato mga gihuna-huna karon, gisaw-an nato karon. Maghatag ka nato mga kaigsunan og hulagway. Unsa klasiha sa pagkatao ang ato ang mga leaders. Kini maghatag ka nato og unsa kahay naagyon sa kinauyukan sa iyahang galamhan. Maghatag ka nato og unsa gyud ang iyahang tuyo sa iyahang pagpanerbisyo. Diba? Atong oras alas 9:48, hapit na tabag alas 10. Basa sa kodre ha. Nagikan kang Mark ni Joliven or Holiven Costa. Pwede 4th District Congressman Richard. Ormoc Mayor Lucy Kananga Matt Alboyra Virama. Vince Rama, Merida Jules. Kinsa man ni si Jules? Isabel Mayor si Karen. Palumpon Mayor Juliana. Juliana ang anak mismo ni Richard Gomez. Nag-apil-apil na ba sa politics? Huwag kadungog. Anyway, Palumpon, Juliana, Matagob, Mayor Rica. Kinsa mo po ni si Rica? Kung saan ni sila, Sir Mark, mga miyembro, direct member ni family? Nastilan. Ako nang ihatag ninyo. Kamo diha sa naisgutan natong Palumpon, kamo diha sa Merida, kamo diha sa Isabel, kamo diha sa Matagob, kamo sa Albuera, kamo diha ang magtimbang-timbangan ninyo nis makadaghan. Because kung maunin hitabo, then this is a political dynasty for 4th District of Leyte. Yes, I know. Mingon ta na, dili ni political dynasty because may balaod doon. Yes, I know. But whether walay balaod doon or na, clearly, hayag pa sa haring adlaw, this is a political dynasty that Congressman Richard Gomez is trying to establish. Kung tinuod manggani kining tanan. Kung tinuod manggani ni. Kung tinuod manggani ni, then hayag pa sa haring adlaw, Congressman Richard Gomez is trying to establish karon og political dynasty
sa 4th District of Leyte. So ang question diha is naa ninyo. Kamo diha sa Ormoc, kamo diha sa Kananga, kamo diha sa Merida, kamo diha sa Palumpon, kamo diha sa Isabel, kamo diha sa Matag-Ob, uyon ba mo og political dynasty. Kung tinuod ni ha? Kung tinuod ni, uyon ba mo og political dynasty kansang leader Congressman Richard Gomez, kansang pamilya Gomez Torres family. Naaragin ninyo tanan. Naaragin ninyo tanan. Ultimately, kamo man diha. Kamo diha ang mutagamtam kung unsa may epekto niini. Maayo ba or dili ba? Huna-huna agi ninyo sa makadaghan ka na. So, the next question on Saturday na atong pag-isgutan, tagaan na tamog homework, makaayo ba? Or not makaayo is Congressman Richard Gomez trying once to establish a Gomez Torres political dynasty in the 4th District of Leyte. Ug unsa man ang mga implication niana. Ug unsa man ang inyong mga baruganan niana. Unsa may naong sa inyong tagsa-tagsa ka mga munisipyo kung mauna na ang mahitabo kung tinuod man gani. Kung tinuod mga kaigsunan, makaingon ko pagkapaspas. Makaingon ko mga kaigsunan, mga classmate, mga suki, kung tinuod man gani na si Congressman Richard Gomez, karon pa lang, sugdan niya 2025, i-establisar niya ang iyang kaugalingong politikan hong kagustuhan na maingon kita kung matinuod na puros miyembro sa iyang pamilya, then it is a political dynasty. Kung tinuod man gani, makaingon ko mga igsoon, pagkapaspas pagbidiay. Pagkapaspas, pagkakusog. Why minor? Pagkapaspas, pagkakusog. Hinali-dali, first term pa lang ni Kongresista Richard Gomez kung tinuod magani kini. First term pa lang. Political dynasty dayon? Makaingon ko, grabe kapaspas. Kung tinuod magani ni mga kigsunan. Makaingon ko, grabe kapaspas. Unsay gidalian. Unsay may gidalian. Ug ngano man na mga miyembro magis pamilya, wa na ba gid lain na mga leaders. Usa man lang kapamilya na lang sa tibuok 4th District sa Leyte ang capable na moalagad sa mga nagkalain-lain na mga lumulupyo, munisipyo sa tibuok 4th District sa Leyte. Usa na man lang yun. Usa na lang bagay yun kapamilya. Ang maingon nato kasaligan. Kamo diha ako nang ihatag niyo. Kamo diha sa Palumpon, Matag-Ob, Isabel, Merida, Albuera. Kamo diha timbang-timbang. Kamo diha mga lumad na taga Palumpon. Kamo diha mga lumad na taga Matag-Ob. Kamo diha mga lumad na taga Isabel, taga Merida. Yapil na to ang Ormoc, ang Kananga, ang Albuera. Kamo diha akong putanon. Na kung tinuod magani kini mo mga huhungihong istorya nalakang ni Congressman Richard Gomez sa pag-establisar sa iyang kaugalingong dinastiya
pinagi sa pagpadagan siya mga direct membros pamilya kung tinuod man gani di na akong ihatag ninyo kana sa Tibok 4th District, wala na bagay laing pamilya na sarang makahatag kaninyo og tinud-anay na panerbisyo. Ang tubag na naan ninyo. Pero ay ako, I'm sure kamo nagtimbang-timbang mo karon, maingon siguro mo ngano ka ano unsa kay rason nganong kung tinuod man gani nganong perti maging paspasa. Nganong perti maging intawong paspasa. Kini mga kaigsunan, dili ni siya lalim. Dili ni siya sayon. I tell you this. Dili ni siya sayon na himon. Dili ni, I mean, I'm talking about political dynasty, ha? Political dynasty, dili ni sayon himuon. Because sa history, kung ato natanawon sa atong nasod na Pilipinas, kuyaw kayo. Because kini mga political dynasty, kini mga political moves na susama ni ini, perting kuyawa. Why? Tungod sa history sa Pilipinas, kasagaran mga igsuon. Kasagaran yun. Mubanaw ang dugo. Because kung doon na absolute power, ang usa ka pamilya, nanghitabo na. Di nang kumo-mention, pero nanghitabo na some parts in Mindanao, nanghitabo ka na ay nasusama sa dinastiya, nagibutang, gamay lang storya mga igsoon, sama niya itong panagtipon karon, kumibawaan ka na naminaw ka, posible na initan ka. Kung doon ay musulti, posible na doon ay manghitabo sa mga musupa. Or kung mangutana lang gani ka, posible na naay mahitabo nimo. Nanghitabo na sa mga nakalilaing part sa Pilipinas. I mean, hangtod karon. In fact, mga massacre na hitabo by kinsaman, by people in power, acting like they are in a dynasty, mga igsoon. Mao na lisod kaayo kung mahitabo na sa 4th District sa Leyte. I tell you this, lisod kayo na, kuyaw kayo na, kung mo na mahitabo mo ng timbang-timbangan ninyo sa makadaghan. Hunaw na gininyo sa makadaghan. Layo pa man tong 2025, pero nang hitabo na kini. Nang hitabo na kini. Padulong pa ta sa exciting part sa 2025, but please, kuyogi ko sa pag-ampo. Because the way ang sitwasyon, nakita na ako mga igsoon, ang ayan na to, iampo ang 4th District sa Leyte. Iampo na to ang kalinaw. Iampo na to ang kalinaw. Kay may sa mga history na to nakita mga igsoon, kung inaani na gani ang tensyon, doon na labi na doon ay mga garbo na matarog. Mura bitog naaka sa usa ka kwarto nya napalibutan kag daghang kay libintador. O nya nagdagkot ka og usa ka pusporo. Di ba? Naka sa sud sa kwarto, naabtan kag burn out, nagdagkot ka og usa ka pusporo, ang mga watsinanggol imong kauban, daghan ni kang libintador ang gituyok sa imong palibot. Gamay na lang kudlit, buto. Mauna ang political dynasty. Muna ang kakuyaw, ana. Munang no matter unsay justification sa kinsa mang congressman, senador,
na moingon dili na kinahanglan ang political dynasty. Pasaylo ako, moingon gyud ko mga kaigsunan. Nawa na kinahanglan na because ikaw nagplano or ikaw nakabenepisyo. Kisa may luoy ana. Kita mo ordinaryong magbubuhis. Ha? In a political dynasty, in an area totally controlled by one single family, wala na yung magkabantay. Wala na mo question. Haya man ang pundo, pila may kickback. Wala na mo question. Remember, in a democracy mga kaigsunan, ang oposisyon adunay dako na role in the democratic form of government because the opposition will always be there as a check and balance. Ako nang gibalik-balik sa dakbayan sa Ormoc during the time 2022. Dili man ni kay karon lang. Akong ingon ibutang ang mekanismo sa usa ka tinud-anay na demokratikanhon na syudad. Put check and balance. Maura po na akong isulti sa Tibok 4th District of Leyte. Ibutang ang mekanismo sa tinud-anay na demokrasya. The opposition in Ormoc. Ako man yung mabalik yun. Kaya tinuod man eh. By the late former Mayor Ondo Codilla, rest in peace. Doon na ba'y bunga nagibilin? Ang opposition ni former Mayor Ondo Codilla, rest in peace? Yes, para na yes. Nga naman. Una, diha siyang pagbarog in 2022. Wala gyud na dayon ang planong privatization through PPP sa tubig sa dakbayan sa Ormoc. Wala gyud ba dayon? And in fact, sa tinuod lang, kung mo-attempt pa sila og sulay pa gyud sila sa pagbuhat sa ilang gibuhat sa ilang kagustuhan sa Orwasa atong tayma, I'm sure the people of Ormoc di na mo tolerate pa. Sumoto ang gibilin sa opposition, benepisyo para nako diyan sa pagbarog ni former Mayor Ondo Codilla, rest in peace. Muna akong giingon. If there is no opposition mga igsoon, then lahos-lahos na tanan. So ikamo, ako na ihatag niyo. Di ko mo diktar ninyo. Ihatag ko na kaninyo. Kamoy timbang-timbang. Kamoy timbang-timbang. Philippine Standard Time, alas 10:04 na. Nitungtong na kita mga kaigsunan. Okay? So, managingon na abot ng panahon na magbuwag-buwag ta karong gabi una. But before pa niana, mubasa sa ko o mga reaksyon labi na itong na ko mabasahe. Okay. Para matagaan na to o chance ang tanan. Again, feel free sa pag-contribute, pinagi sa pag-PM, kung di mo gusto na mag-comment mo, pinagi sa pag-text, pwede po. And sa mga first-timer, sa pa maka-like, please like, share, and follow. Please like, follow, niya i-share every time na broadcast or i-share karon mismo ini kahuman sa kinsay gusto ninyo na makabati sa atong gisgutan karong gabi una. Like, share, follow, and subscribe. Okay? So simultaneous broadcast kita sa Facebook o sa YouTube Best Home Radio. Ang sunod na tong broadcast will be on Saturday. Saturday edition na ta. Gabi gihapon ta mga classmate. Mag-uban gihapon ta karong Sabado, Saturday edition dere lang sa Best Home Radio. Please continue to send me information. Please continue to send me question. Please engage sa tuang diskusyon mga kaigsunan because kana may kinahanglan nato. Walay problema sa atong programa, tanan welcome. Mark Jolivin
Costa, pwede 4th District Congressman Richard Gomez. I think nabasa niya na ako. LV Kazar, yes, under the revised Constitution of the 1984, that political dynasty is prohibited. Then look at the reaction of Barsaga. Maogyot, tinood. Ika ni Rogi Dovidi, good evening po, watching from Palumpon. Welcome. I'm sorry ha kung di kay ko kaklaro kay kini akong English ilisana na. Oh, nya pata magtigong pata ilis. Di kay ko klaro. So good evening po and salamat kayo sa mga nagtanaw ka na to from Palumpon. Salamat kayo. Salamat sa mga nagtanaw na to from Matagob, Isabel, Merida, Albuera, BDOLS, kanya ato na po pasalamatan ng Ormoc, Kananga, yan ay mga from Cebu, okay, and the rest, no? Sa tibok kalibutan na maabot sa itong pagpanibya. Salamat kayo. So, niabot na ang oras sa itong buwag-buwag mga kaigsunan, pero dili niyang katapusan. Kay mag-abot ta Sabado pohon. Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, Dire na takot. toca, toca. Dire na takot mga kaigsunan. Hantod sunod higayon Sabado pohon. Oh, I wanna see rain on me forever. Kini na lang inyong ubos na lagad. Ilhan gingo pay ka. Kay medyo gutom na. Oh. Loca, loca, te encanta la música. Dire ko to magkikigsunan mag-uban ta Sabado pohon 8 in the evening. Dire lang po sa Best Home Radio. Again, please like, share, follow, subscribe. And kung pwede, send stars. Kung naligaw mo, o nakatabang ninyo, please do send stars. Please do subscribe. And if pwede, please do send GCash para makapadayon taghimo mga content na susama ni mga classmate. Madamilit na lang ko. Kining ubos na lagad. Daghang salamat and glory be to God. Dalaygon ng Diyos, labaw sa tanan. Saludo ko kaninyong tanan. Bye-bye. Good evening. Salamat. Hey, overnight, 'cause I want you in my life, and I wanna love you. I will never make you cry. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Ziggy X. I got one more problem with you, girl. Hey. And that even though I hate you, I wanna love you. I want you. And even though I can't forget you, I really want to. I want you. Tell me, baby, why can't you leave me? 'Cause even though I shouldn't want it, I gotta have it. I want you. Heaven like a love, got no weight on my shoulder. And set me wise, and realize that I'm gone. One less problem without you. I got one less
picked up a pen and a page, and I started writing just what I'd say if we were face to face. I'd tell you just what you mean to me, tell you these simple truths. Be strong in the Lord and never give up hope. You're gonna do great things. I already know God's got his hand on you, so don't live life in fear. Forgive and forget, but don't forget why you're here. Take your time and pray. These are the words I would say. Last time we spoke, you said you were hurting, and I felt your pain in my heart. I want to tell you that I keep on praying. Love will find you where you are. I know, 'cause I've already been there. So please hear these simple truths. Be strong in the Lord and never give up hope. You're gonna do great things. I already know God's got his hand on you, so don't live life in fear. Forgive and forget, but don't forget why you're here. Take your time and pray. These are the words I would say. From one simple life to another, I will say, come find peace in the Father. Be strong in the Lord and never give up hope. You're gonna do great things. I already know God's got his hand on you, so don't live life in fear. Forgive and forget, but don't forget why you're here. Take your time and pray. Thank God for each day. His love will find a way. These are the words I would say. Okay, daghang salamat and glory be to God.